Sa mga guys, good evening. Nya karon mga guys, mangita bird chicks diri sa kulon mga guys. Mingaw na kita mo sa area na to. Porti na mingawa. Pamurikat mi. Karon pamurikat ko kauban ron na ako ni ron sa dalon rin sa nakamang mga agi nga purikat diri ron nya. Man siya maminyo, ako minyo naman ko na kita mo na nakoy sing-sing Wedding ring. Dili na ako pwede na. Kani ko migop. Kanagan na siya ron nya. Shout out niyo mga guys dihan ya. Lantaw mo lang nga video kay karang-araw ma-update mo sa mga balita na mo karong gabi una kay nami mga balita. Sakto gyud guys, sakto gyud. Daghan kini mga balita na among ipakita diyan ninyo nya. Don't forget to subscribe my YouTube channel Rodel Gato Vlogs, ha? O subscribe mo sa channel ni Jubin Pastorite ang pinakamalakas nila lang diri sa Colon. Ay mo kalimot nga guys, suportahan mo kami mga guys, ha? Kami mga guys, suportahan minyo mga guys kay mga buutan kami kanang kung pohon kung makuan mi mga guys, mo click nga mo ang pagka-vlogger mo ma-successful mo pagka-vlogger mga guys. Tabang may mga guys. Maniwala kayo, tumutulong kami sa mga mahihirap di lang sa buhay namin, di lang sa sarili, pang sarili lamang kundi sa ating mga kaibigan. Lahat yung nangailangan. Lahat. Unya karon no asa man? Ngita tag mansiks na. Saman. Ha? Asam daw mo tayo kita ba guys? Kasanahan. Guys mangchicks mi guys ya. Dili day kami guys yara. Ako siyang kuyugan kay ako expert ko diskarte kay. Minyo naman ko. Kanang mga minyo na may ginam diskarte. Mao gyud. Ako di pa ko kamao moingon na babay. Kay buning mata guys no, buning. Buning mo ko buning. Bakon tao pero wala chicks. Gapoy gamit. Kani ta bating naong pero minyo naman. Minyo. Pero mo kun sa nang gwapo tao nya. White chicks. White chicks loy kayo. White kayo. Katang-atang mi diri ha. Ang tiro na gwapo ako, kay minyo man ko. Mao guys. Kani gwapo pero wa man minyo. Di na gwapo. Buning. Mga idol, don't forget to follow my Facebook page. Gugma Coach. Gugma Coach idol. Mga gwapo. Karon. Mangchicks. Mga guys, mauli lang mga guys. May swerte mga guys. May sukta. Ya wala na mo ipakita sa video yung mga chicks kay masuko man sila. Okay guys, puli lang ta. Puli lang guys. Sunod lang kami gabi guys. Bye bye. Amping mo niya.